kalistanan, ug wala na'y kasakitan. Ang atulang iyong buhaton, musunod sa kabubuto. Sa pagbalik ni Jesus, buhaon ka. Ako karong gipuyan, walay kasiguruhan, kalibutan sulong, ug ang daot-daot binuhatan, si Jesus nagkadiyang kanimo kanako, sa daatong ginusulan, aron kita masilutan. Man ang uluyanan, ug dugay na nga naandam, dito anay kalistanan, ug wala na'y kasakitan. Ang atulang iyong buhaton, musunod sa kabubuton. Sa pagbalik ni Jesus, buhaon ka. Panang uluyanan, ug dugay na nga naandam, dito anay kalistanan, ug wala na'y kasakitan.